ug ipasalamatan pinaagi ni Kristo nga aton Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, may ngapon kanilang tanan, mga katauhan ko ni Kristo din sa Cogon Public Market. So kami no mapasalamatan kaayo sa atong Ginoong Kristo tungod kay natagaan tag oportunidad nga makapadayag siya pulong dinhi sa Cogon Public Market. Apan sa dili kami magsugod mga igsuono, ato man kini gisugdan sa pagampo, isunod nato ang atong pagpangayong katahuran. So amo sa gipasalamatan mga igsuon ang atong halangdong mayor dinhi sa Cagayan de Oro, si Honorable Mayor Rolando Clarix Oy. So Mayor, salamat kayo sa inyong pagtugot kanamo na makawali mi dinhi sa dakbayan sa syudad sa Cogon Public Market, Cagayan de Oro City. O ingon man usab amo usab pasalamatan ang barangay captain nga naa dinhi, si Honorable Captain Ralph P. Suelo. Kap, salamat gyapon kayo sa inyong pagtugot kanamo nga mga ubos nga lagad sa simbahan nga Katoliko nga makawali mi dinhi sa Cogon Public Market. O ingon man usab sa amoang spiritual director, spiritual advisor na si Reverend Father Julian Ritekis nga sayang madasigon usab nga paggiya kanamo. O amo usab gipasalamatan mga igsoon mga kapulisan nga nagbantay dinhi sa Capses Kalinaw sa siyudad sa Cagayan de Oro. O ingon man usab sa mga Road Traffic Administration, mga RTA nga nagbantay usab sa Capses sa trapiko dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. O amo sa pasalamatan mga igsoon ang nagpakunik sa amang kuryente karon nga puna si Ma'am Joy. So ma'am, salamat kayo sa inyong pagtugot kanamo. Hinaut unta nga grasyahan ka sa atong Ginoong Kristo. O ingon man usab pasalamatan, i-welcome usab namo ang iyang business nga Diamond Meat and Frozen Products Magnolia Chicken Templados Hub. So kinsa tong mga nangita diya og mga pagkaon, mga soft drinks dire, pabuknaw. So anhi lang mo dinhi sa iyang store kay lamian kaayo og barato pa kaayo. So ilang mga burger dire lamian yun, proven attested kita. Pangalan pa lang daan, templado na daan. So salamat no. So karon amo na ipabalo kaninyo mga igsuono nga ang among katuyuan dinhi kanung naami dinhi dili para mangaway sa laing pagtuo, dili para mangdaot sa laing pagtuo, kundi aron lamang sa pagtubag sa mga atake, pagpangdaot sa mga laing pagtuo, may tungod sa pagtulunan sa Katoliko nga pagtuo. Nga naman, kay tungod sa kadaghan karong mga sikta nga misulpot, o dili na nato ikasakit nga moingon may pikit kay tinuod man yun. Nga kini silang mga sikta ha, kusog kayo mangdaot sa simbahan nga Katoliko. Gali diya sa social media, makita ginato karon nga grabe gid ang ilang pag naay pastor nga nakita namo nagibuak ang mga rimulto kay gipasangil sa mua nga kini kuno mga rimulto nga display sa simbahan nga Katoliko, Diyos-Diyosan kuno na. Unya kanang cross kuno sa simbahan nga Katoliko, di kuno na mao. Dagan sila mga akusasyon mga igsoon. Usa ani ami karon dinhi nga puna mo patin-aw kaninyo o kanila aron sila makasabot. Kaya sa 1 Pedro 3:15, ingon man si San Pablo, andam kita sa pagtubag sa dunay kinsa nga magpatisayon. Usa mga igsoon, aniya kami dinhi karon nga puna magpadayag sa mga nagkadaya nga pagtulunan may tungod sa simbahan nga Katoliko. So dili lang paglangay mga igsoon, kay medyo hapon na akong unang tawagon ang unang magtitima may tungod kini sa The True Church or ang matuod nga iglesia. So unsa dining True Church mga igsoon, tungod kay ang ubang laing tinuhan, muangkon po sila na sila usab True Church. Kaya kitang mga Katoliko, di kita maulaw sa pag-angkon nga mo gyud nga simbahan nagitungkod sa Ginoong Kristo diya sa Mateo 16:18.
kay usa ra man kasimbahan ang gitukod diha. Unya kami mga Katoliko, doon na may mga gibasihan nga mga standard references. Ug wala may nagwali-wali diri nga sa amo lang kagalingon nga kaalam. Tungod kay misandig mi sa panudlo sa simbahan. Busa mga igsoon, tawagon ako ang unang motima may tungod kini sa True Church. Okay, atong tawagon si Tatay Brother Elmer, usa kini ka karaan kay nga safety nga nagdali nakatulan. Una pa man isa nako. Iyang ipa-tinaw kanato karon nga puna mga igsoon kung unsa kining tinuod nga simbahan sa atong Ginoong Kristo. So tay, imuha na karon nga panahon. May hapon sa tanan, mga kaigsuran ko diha ni Kristo. Ang ako topic karon is the true church. Ang tinuod nga simbahan ni Kristo. Ang atong isgutan karon mao ang simbahan. Ang simbahan mao ang atong tinuhuan, sikta o reliyon. No, ang reliyon matod pa ni Webster, religion is our faith and practice of our belief. Nagpasabot ang imong pagtuo o binuhatan sa pagtuo. O diya sa Biblia, mabasa nato unsa ang reliyon. Diya sa Santiago 1:27 nagaingon ang tinuhuan o reliyon mao ang atong pagtuo ug katungdanan ngadto sa Dios ug sa atong isig katawo. Diya sa datos sa statistic miabot na og 47,000 ka klase nga reliyon sa tibuok kalibutan. Sa kadaghan sa mga sikta, reliyon o kapunungan sa pagtuo karon, mga kaigsunan, wala ba kamo makahuna-huna kung asa gayud ang tinuod niini? Kay mabasa gayud diya sa Biblia, diya sa Efeso 4:4 nagaingon nga may usa lamang na simbahan, usa ka espiritu, usa ka pagtuo, usa ka paglaom. O usa ka Ginoo. Sa ato pa, usa ra gyud ka simbahan ang tinuod niini. May duha ka hinungdan nganong midaghan ang reliyon. Una, mao kanang ingon nila nga wala daw reliyon nga makaluwas. Tinuod na nga wala reliyon nga makaluwas dito sa mga piki nga reliyon. Katong bag-o lang mitumaw nga reliyon. Katong tao ra ang nagtukod-tukod sa maong reliyon. Dili gayud makaluwas. Apan ang tinuod nga reliyon nga gitukod ni Kristo makaluwas gayud. Mabasa diya sa Biblia sa 2 Thessalonica 2:10 nga ang matuod na simbahan o tinuhuan ni Kristo makaluwas. Kaduhang nga hinungdan nganong midaghan ang reliyon tungod sa 10% tithes. Ang ubang mga sikta obligado gayud ka nga muhatag og tithes 10%. Ang uban pangwarta. Busa niya kami karon alang sa pag-iya sa dalan sa kamatuoran padulong sa kaluwasan. Atong pangitaon ang tinuod nga simbahan nga ang atong mismo Ginoo ang nagtukod. Si Kristo sa dinhi pa sa kalibutan nagtukod og usa ka simbahan. Usa ra ka simbahan aron mao'y mopadayon sa iyang buluhaton sa pagtudlo, pagdumala o pagbalaan sa iyang katawhan.
Diya sa Mateo 16:18 nagaingon, ikaw si Pedro, o sa ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Mabasa gayon diya sa Biblia na nagtukod si Kristo ug usa ka simbahan o kini usa ka kahibulongan nga lawas ni Kristo dinhi sa yuta sama sa ulo ug sa lawas wala kini magkabulag usara kini pagkamao ang gahom ug kaalam sa ulo ikapaambit gayon kini sa tibok bahin sa lawas nga mao ang simbahan. Aniya kining matahom nga gisulti ni San Pablo diya sa Roma 12:5 nagaingon, kita usab bisan daghan apan usara kalawas nga nahiusa kang Jesucristo ug nalampigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalanlaing mga bahin sa lawas. Timanan pag-ayo nga usara kalawas nga mao ang simbahan. Kini gidasunan ni San Pablo diya sa Colosas 1:18. Kay siya si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang simbahan. Ug diya sa Efeso 4:4 kay may usa lamang kalawas ang simbahan ug usa ka espiritu ingon may usa lamang kapaglaom. O giining usa ka tinuod nga simbahan, ana diha gibili ni Kristo ang tibuok nga paagi o laraw sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ang simbahan mao ang makailapon nga instrumento sa kaluwasan o kinahanglan ang tao mahidugtong niini alang sa kaluwasan. Diya sa Jude 1:3 nagaingon, gibuhat ko kini sa pagdasig kaninyo sa pagpanalipod sa tinuhuan nga gitugyan ngadto sa iyang mga santos o katawan. Dakog biling kining mga pulong ni Jesucristo sa iyang simbahan nga iyang gitukod. Diya sa Lucas 10:16 nagaingon, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, nagasalikway usab kanako, ug nagasalikway kanako, magasalikway usab sa nagsugo kanako. Ug diha sa 2 Tesalonia 20:10 nagaingon, ang dili modawat sa kamatuoran, dili maluwas. Ug diha sa Sirach 35:18 nagaingon, manimalos ang Diyos pinaagi sa pagdugtog sa walay tinuruan nan igong napa nga ang usa ka punto o simbahan nga nagdala sa ngalan ni Kristo ingon nga timaan nga kini gayud si Kristo. Dili igo ang ngalan sa pag-ila sa tinuod. Mga kaigsuonan, sa pagtukoy ni Kristo sa iyang simbahan, nagapasidaan na siya daan nga dunay daghan nga nagdala sa iyang ngalan aron pagpasalaog sa katawhan. Diya sa Mateo 24:4-5 nagaingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kay sa akong ngalan daghan tao nga muanhi ug maingon ako ang Mesiyas ug daghan ang nalimpungan. Ug diya sa Mateo 24:24 kay nanungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta, naghimo sila mga daghang milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios. Diya sa Mateo 7:21 kaingon sa 23 nagaingon, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang miyon kanako, Ginoo,
dili pa sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mintahi sa Dios o pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug nag-ayo kami mga masakiton ug naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako maingon niya kanila, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong makasasala. Kay ngano man kani, kay wala man sila may uban sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mabasa gayon diya sa Biblia, diya sa 1 Juan 2:19, nagaingon, kini mga tawhana, dili tinuod nga sakop sa atong pundok, busa na mulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila, aron maila gayon nga sila dili kauban nato. Bisan sa panahon, unsaon man nato pag-ila ang matuod nga simbahan nga si Kristo gayon mismo ang iyang magtulukod. Diya sa Mateo 16:18 nagaingon, ikaw si Pedro, o sa ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisag gani ang kanghaan sa hadis, dili makabuntog niini. Dili atong masabot nga ang matuod na simbahan tinukod mismo ni Kristo. Itukod kini ni Kristo iyang kang Pedro ug sa iyang sumusunod isip makita nga pangulo ug ang iyang simbahan mapadayunon ug walay pagkahanaw. Kita nato nga ang simbahan nga Romana Katoliko lamang ang naghupot nining tulo ka kwalifikasyon. Matuod nga simbahan sayon kaayong mapamatud-an nga ang simbahan Katolika tinukod ni Kristo, di pamatud-an sa mga referensya kung pasahon sa kaysasayan nga walay gilabanan. Ania kining mabasa diya sa Gloriae Encyclopedia Volume 5 page 106 nagaingon, simbahang Katolika ang kinatibukan nga termino nga gigamit pagsabot sa kampunungan nga gitukod ni Kristo ug gipadad-an sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao kini ang kapunungan sa mga magtutuo na nahiusa upo sa obispo sa Roma ug busa gitawag usab kini og Romano Katolika nga simbahan. Diya sa International Encyclopedia Volume 15 page 520 nagaingon, ang simbahan Katolika dunay duha ka kinaiya, tawhanon ug Diosnon, sama kang Kristo na iyang magtutukod. Nga ang simbahan Katolika lamang ang miila ni Pedro nga pangulo ug padayon na ginungala sa iyang sumusunod. Makita nato diya sa lista sa walay bugto na kutay sa mga Santo Papa nga nagsugod ni Pedro. Diya sa World Almanac Edition 1963 page 298, si Pedro taga Bethsaida, prinsipe sa mga apostoles ug unang Santo Papa, nagapuyo sa unang panahon sa Antioquia ug nagapuyo sulod sa 25 ka tuig sa Roma, diin gipatay siya ug nga namartir sa tuig sa 67. Information Almanac Edition 1968 page 296, may pamatuod na si Pedro mao ang unang papa sa simbahang Katolika ug una sa tanang mga Santo Papa. Nga ang simbahang Katolika dunay walay bugto nga kasaysayan nga mapaatras nato sa panahon sa mga apostoles, diin di pa matud-an sa mga standard references. Diyan sa Encyclopedia Micro Britannica Volume 8 664 nagaingon, usa kini kadili malalis na kamatuoran nga ang bugtong simbahan nga nakasubay
sa iyang kasaysayan ngadto sa panahon sa mga apostoles mao ang simpahang Katolika. Ang matuod nga simbahan naghupot og upat ka timaan. Una, usa og panaghiusa. Kini nagpasabot na si Kristo nagtukod ug usa lamang ka simbahan dili daghan. Ug kining maong simbahan anaa ang panaghiusa. Si Jesus niingon nag-ampo diya sa Juan 17:11. Wala ang amahan, bantay sila diya sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon na ikaw ug ako usa lamang. Nalakip niining sumusunod kahiusahan sa pagtuo nga ang tanang mga sakop sa simbahang Katoliko nagtuo sa managsama na pagtulunan. Diya sa Efeso 4:5 nagaingon, may usa lamang kalawas ang simbahan, usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang ka paglaom, usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo. Ug sunod kay kahiusahan sa pagdumala nga ang tanang Katoliko nagkahiusa sa pagpailaom sa makita nga pangulo diha gibilin ni Kristo. Diya sa Juan 10:16 nagaingon, nahimo silang usa na lamang kapanon upo sa usa ka magbalantay. Ug si Kristo niingon ngadto ni Pedro diya sa Juan 21:15-17, ati mana ang akong nating karnero, ati mana ang akong mga karnero. Sunod, kayusahan sa pagsimba. Ang tanang Katoliko nagkahiusa sa usa ka paagi sa pagsimba, pinaagi sa usa lamang ka sakripisyo. Diya sa buhat 2:42 nagaingon, o gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles o sa pagpikas-pikas sa tinapay o sa mga pag-ampo. Diya sa 1 Corinto 10:17 nagaingon, sanglit may usa lamang kapan, kita tanan bisan dagat, usa lamang kalawas. Kaya nakikambit man kita sa usa lamang kapan nga mao si Kristo. Ang simbahang Katolika nagupot sa kahiusa diya sa pagtuo, pinaagi sa credo o sa iyang katisismo. Kahiusa sa pagdumala, pinaagi sa iyang mga kaubisduhan o sa Santo Papa. Kahiusa sa pagsimba, pinaagi sa iyang liturhiya, diin ana ang pagbasa sa Biblia, ang pagsaulog sa mga sakramento o sa santos na misa. Ikaduhang timaan, mao ang balaan. Si Pedro, 1 Pedro 29 nagaingon, apan kamo mao ang piniling katawhan nga mga harianong pari o balaang nasod. Ang simbahang Katolika balaan gumikan sa katarungan. Una, si Kristo ang iyang magtutukod balaan o tinugdan sa pagkabalaan. Diya sa Roma 11:16 nagaingon, kung balaan ang unang tipik sa pan nagihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang simbahang Katoliko nagtudlog balaan na pagtulunan. Si Jesus miingon diha sa Mateo 28:20, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugod kaninyo. Ang simbahang Katoliko naghupot sa kahimanan sa pagkabalaan nga mao ang mga sakramento nga gitukod ni Kristo. Diya sa 1:4 nagaingon, isipa kami ang mga sulugoon ni Kristo nga tinugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Diyos. Ang simbahang Katoliko mamungag mga santos. Diya sa 1:15-16 nagaingon, kung ipili ko kamo
aron manlakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Ikatulong timaan mao ang Katolika kung makailapon. Katahulos Katolika mabasa sa Griego nga Biblia diya sa Lucas 4:14. O diya sa Mateo 28:19 kadung sa 20 nagaingon. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanan katawhan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga ako mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o ginumdumi ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Simbahang Katoliko mikaylap sa halos tanan kanasurat sa tibuok kalibutan. Mao nga gitawag siya Katolika kung makaylap. Ang pagkakatolika sa matuod sa simbahan dili absoluto tungod kay doon na may mga tao na misalikway sa kamaturan. Diyan sa 2 Tesalonica 2:10 nagaingon. Kay wala man nila dawata o higugma ang kamaturan nga makaluwas unta kanila. Ikaupat nga timaan sa tinuod nga simbahan mao ang mga apostoles gihimo ni Kristo nga mga pangulo sa iyang simbahan apostolika. Diya sa Efeso 2:20 nagaingon, itukod kamo diya sa sukaranan nga mao ang mga apostoles ug sila gisul-upan ni Jesus sa gahom sa pagtudlo, pagdumala ug pagbalaan. Diya sa Juan 20:21 nagaingon, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Diya sa Mateo 16:19 nagaingon, ihatag ko kanimo Pedro ang mga yati sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ug ang imong itugot sa yuta, itugot usab dito sa langit. Dako kaayo ang gahom sa Simbahang Katoliko sa kaluwasan. Ang Simbahang Katoliko ang naggunit sa liyapi sa kingharian sa langit. Ang idili sa Simbahang Katoliko, idili usab dito sa langit. Ang itugot sa Simbahang Katoliko, itugot usab sa langit. Kung taon man nimo pagsunod sa langit, kung dili ka Katoliko, kay naa man diri gipiyal sa Katoliko ang liyabi sa langit. Ang daot pagyong ka sa Katoliko na kung maidili ka sa Katoliko, maidili bukas sa langit. Ang grasya naa diha sa mga pangulo sa Simbahan Katolika. Walay duwa-duwa, nakadungog kamo nga ang Diyos pinaagi sa iyang grasya naghatag kanato nini buhata alang sa inyong kayuhan. Sa Efeso 4:4 nagaingon, ang Espiritu Santo mao ang kahaya ug tinubdan nagapuyo usa ka simbahan, usa ra kalawat, usa ka espiritu. Diya sa Mateo 28 nagaingon, si Jesucristo nga iyang pag-aubanan matag adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Anaa sa Simbahang Katoliko ang tibuok nga kamaturan. Diya sa Timoteo 3:5, ang simbahan sa Diyos na buhi ang haligi sukaranan sa kamaturan. Diya sa Marcos 4:10, ipadayag na sa Diyos diya kaninyo ang mga tinago sa iyang ginarian. Usara ka simbahan, dili daghan, nagtinguha nga magkayusa kita sa usa, kamatuod na simbahan kung dili magkabayin-bayin. Aniya kaning pulong ni Diyos, diya sa Juan 16, ako adunay upang mga karniro nga wala may sakop sa maong turel. Kinanglan nga dadyoon ko sila ngani ug mamati sila sa atong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon, usa ka magbalantay. Tataw kaayo nga usara ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang gitagaan ug gahom sa kaluwasan. Diya sa 1 Corinto 4:20 nagaingon, kay ang kingharian sa Dios dili sa pulong lamang kundi dili sa gahom.
mga kaigsunan, grabe kaayo ang otoridad kung gahom nga gitukyan ni Kristo sa iyang simbahan Katoliko na iyang gitukod. Gahom nga mga pasaylo ug sala. Mabasa nato diya sa Juan 20:23 nagaingon, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang sala, dili usab kini pasayloon. Klaro kayo nga naa dili sa simbahan Katoliko ang kaluwasan. Wala laing simbahan o sikta nga nagapasaylo og sala. Usara ka simbahan ang gitukod ni Kristo o kinira ang gipiyan o gitugutan sa pagpasaylo og sala. Usa, klaro kayo ang simbang Katolika, Romana, Apostolika, wala lain nga gitukod nga maoy nagtukod gawas ni Kristo. O natukod kini sa 33 AD. Ug tao ra ang nagtukod sa ubang sikta. Mabasa nato diya sa Jeremiah 14:9. Kay ang tinukod sa tao dili makaluwas. Ug diya sa Salmo 127 nagaingon, kay kalman ang kaago sa tao gawas kung ang maong simbahan tinukod sa Dios. Hinaot nga magkahiusa kita sa kamaturan aron maluwas ang tanan. Timani kini ang Santa Romana Katolika Apostolika nga simbahan mao ra ang gitukod ni Kristo. Ug mao kini ang dalan sa kaluwasan, ang instrumento sa Dios sa kaluwasan o ang arka sa atong biyahe padulong sa langit. Ang Santa Romana Katolika Apostolika ang may gahom kapag pangluwas. Kung gusto kang maluwas, magkatoliko ka. Amen. Maraming salamat. Okay, salamat kayo, Tatay Brother Elmer, sa imuhang nindot kayo nga pagpatinaw, may tungod sa imong tema na True Church. So, tinaw kayo nga ang simbahan nga Katoliko, mao kini nga simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. Kung nakapaminaw mo sa iyang mga referensya, ipamatud-an yun na si Kristo mo ay nagtukod sa simbahan nga Katoliko. Ug dugang paniana, lunak ni upat ka mga marka, kining one Holy Catholic and Apostolic. Kaya diya sa Mateo 18, usa ra gid ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kaya church may giingon singular ug dili plural. So salamat kayo Brother Edmund. So karon mo tawag tag sunod nga motima. Kay daghan pa man kayo motima magid mga igsoon nga atong tawagon kining yang tema may tungod sa pagkaluwasan. Kaluwasan. So ang motima si Sister Angel, imo ang panahon karon. Mayong hapon. Hello. Mayong hapon, kugon. Busa, kung may dalunggan ka, pamati ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Pinagayag Ghost Jess. Nalaglag ang akong katawhan tungod kay kulang sila sa kahibalo may tungod kanako. Oseas 4:6. Atong balikon busa, kung guna kamoy dalunggan, pamati kamo. Pinadayag 2:10. Ug nalaglag ang katawhan sa imong tatay mo, tungod kay ipasulod niya. kulang sila sa kahibalo. Ako rin po, Oseas pasulod ako. 4:6. Busa, kung dili mo gusto nga malaglag, o dili mo gusto nga maimpierno, pamati kamo. Kay kining atong topiko karon o ang topic nato karon mahitungod sa kaluwasan. Labing importante kaayo nga mapatunan nato isip mga katawhan sa Dios. Karon magbilin kitag usa ka pangutana. Maghatag kitag usa ka pangutana or mangutana ko kaninyo. Pagtuo ba lamang maluwas na kita? Balikod ko, pagtuo ba lamang maluwas na kita? Kung mutuo lang ba kita sa Ginoo, maluwas na ba kita? Now, una, ang mga basihan sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko. Angay nato ning mga hisayran, kay grabe ni kahadlok. Kay kung mutuo lang daw ka ni Jesus,
maluwas na ka. Unang basihan, Roma 3:10. Wala kayong taong matarong. Yes, tinuod, walay taong matarong. Apan, dili ka makabuot sa Ginoo. Kay doon naman po'y mga tao nga gipakamatarong sa Ginoo. Doon mga tao nga gipakamatarong sa Ginoo tungod sa usa sa iyang mga bulhaton. O gihimo niya silang mga instrumento sama ni Maria, ni Mama Mary, ni Enoch o ni Jeremiah. Now, ay ang atong topic karon mahitungod man sa kaluwasan, ato kining isangon sa kaluwasan ang tubag ni inialang sa Roma 3:10. Now, ningan sila atong balikon, igsuon ko, wala kayong taong matarong, na unsa may tubag sa Dios ni ining kahinta. Kay gihigugma galud sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong aral. Anak, aron nga si bisan kinsa nga motuo kaniya, dili mawala, kundi makabaton sa kinabuhi, walay katapusan. Juan 3:16. Yes, Ginoo, nagipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron makaangkon kita og kaluwasan, aron maluwas kita. O sa buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya dinhi sa kalibutan. Wala nay laing ngalan nga maoy makaluwas kanato. Yes, pinaagi ni Jesus, pinaagi niya doon na kita'y kalawasan. But igo na bagyod, nga moingon kita, nga mintuo ako ni Jesucristo, doon na ako'y pagtuo, igo na ba aron maluwas kita? Dili, igo, nga motuo lang ta ni Jesus Christ, maluwas na ta. Dili igo, nga moingon lang tag, I accept Jesus Christ as my Lord and Savior. I do believe that He is Christ. I do believe nga siya manluluwas. Mutuo ko nga siya Diyos. Dili kiniigo. Dili kiniigo mga igsoon. Now, ang kaluwasan, mga igsoon, atong ipasabot kini. Nga ang kaluwasan, yes, tinuod. Kini usa ka grasya sa Ginoo. Grasya sa Ginoo ang kaluwasan. Kay pinaagi sa grasya, kamo naluwas. Pinaagi sa pagtuo. Dili kinigikan sa inyong binuhatan aron walay makapanghambog. Efeso 2:8-9. Yes, ang kaluwasan, grasya sa Ginoo. Dili tungod nato dunay kaluwasan. Pero dili tungod nato dunay kaluwasan. Kaya ang grasya gikapasabot niini sa Efeso, mao kini tungod kini ni Jesucristo. Ngani gisulti man ni San Pablo sa Roma, sa taga-Roma, sa Roma 5:15 o Roma 5:15. Mas labay pa ang grasya sa Dios ug ang gasa nga iyang gihatag tungod sa usa ka tawo nga si Jesucristo. Yes, ang grasya gipasabot niini mga igsoon, mao kining gihalad ni Jesucristo ang iyang kaugalingon. That's why, nga dunay grasya sa kaluwasan, tungod ni Jesus. Apan, diha lang ba tataman? Mutuo lang ba ta maluwas na ta? Ang atong kaluwasan mga igsoon, kinahanglan nga dunay buhat o buhat sa gugma. Makatabang man pod ang buhat, kanang buhat nga pinaagi sa gugma. Ug mao kining gibasabot nga dili dapat nato ipanghinambog. Unsa man ning mga binuhatan nga dili mao, kuning mga binuhatan nga magpakahinambog. Ano moingon kita nga luwas naman ko, 100% luwas na ko, kay nagtuo man ko ni Jesus Christ. Diba nakatungog ba ana, dagan kay magwali diri sa kadalanan, ngani sa social media, dagan mag-ingon na luwas daw sila, 100% luwas na daw sila. Apan dili ka na tinuod mga igsoon, kaya ang taong na luwas na asa gani ibutang sa langit. Kung napagani ka sa yuta nga nagtikaw-tikaw pa ka, dili pa ka 100% luwas. Kaya sa Hebreo 9:27, ang tao mamatay sa makausa,
ug hukman siya. So ala pa nimo mahibaw-an nga naluwas na ka kung mamatay ka kay diha hukman man ka sa Ginoo. Now, balikon nato ang pangutana ganina. Sapat na ba or enough na ba ang pagtuo lamang? Enough ba nga mutuo lang ta? Mutuo lang ta ni Jesus? Mabaya na ang ginapasigarbo sa uban. Kabantay mo, nga maingon sila, accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Dawang ka lang si Jesus as imong personal nga manuluwas o maluwas na ka. Kabantay ka na mga igsoon, dagan ang gawali-wali dira sa kadalanan. Grabe na kahadlok nga assumption. Hadlok na nga assumption nga maingon ka, mutuo lang ka ni Jesus, maluwas na ka. Hinoon mga igsoon timan ang pagtuo mao'y pundasyon. Yes, ang pagtuo gikinahanglan sa kaluwasan. Ay mao man ang initial step sa kaluwasan. Ngani sa Hebreo 11, 1-6. Walay makapahinuot sa Dios kundi pinaagi sa pagtuo. Kaya moduol sa Dios, kinahanglan gayud nga matuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Yes, ang kaluwasan, ang pagtuo gikinahanglan sa kaluwasan. Apan, igo na ba nga mutuo lang ka diha ra labortaman? Hinumdumi nga kining kaluwasan gasa sa Dios kanato. Kinahanglan nga kanunay aduna kitay kooperasyon. Need ang atong cooperation aron maluwas kita. Apan, pagtuo lang ba? Maluwas na kita. Ngani, mutuo lang ba kita? Maluwas na kita. Balik-balikon gud nato ni Kaaron aron inyong madunggan, aron nga inyong masabtan. Timani mga igsoon, gibadlong kita ni Santiago, ang apostol sa atong Ginoong Jesucristo, or si Saint James, the Apostle. Mao kini ang iyang gisulti. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Santiago 2:14. Sa ato ini nagpasabot nga kinahanglan di ay ang maayong binuhatan alang sa kaluwasan. Ingon pa ni Santiago, apostol ni Ginoong Jesucristo, dili makaluwas ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Sama nini maingon ka nga, nagtuo man ko sa Ginoo, dili na ko musimba. Kaya naaman ko'y pagtuo sa Ginoo. Maayo ba na ang unahuna? Nga naingon kang nituo ka sa Ginoo, pero wala ang ka nagbuhat sa sugo sa Ginoo. Nga maingon siya, nga wala mang ka nagtuman sa sugo sa Ginoo. Ngani, ingon pa ni Santiago sa makausa, ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Santiago 2:17. Kini nagpasabot nga ang pagtuo kinahanglan nga dunay buhat. Kay sa katapusan, dili lang ang atong pagtuo ang hukman. Dili ang atong pagtuo ang hukman, kundi ang atong mga binuhatan. Pinadalag 20:12, o gihukman ang mga patay sumala sa ilang mga binuhatan. Sa ato pa, kinahanglan ang buhat sa kaluwasan. Kay ang hukman sa Ginoo dili ang atong pagtuo, kundi ang atong mga binuhatan, ang atong tulong ug ang sulod sa atong kasing-kasing. Busa, ang pag-abot sa kaluwasan, apil ang pagkinabuhi sa mataro, kay ang pagbuhat og sala, dili paghinusol, maka-impierno man kini sa tao. Kaluwasan, ang pitukaang sa kaluwasan, nga ang maoy magtabang nato, aron makakabot kita sa kinabuhing gayon. Kung makabot nato ang 100% nga kaluwasan. Una, pagtuo. Mga Hebreo 11,
unong kama-size. Atong gibalik. Ang kalugan sa pagtuo, mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Walay makapahimot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang mabuol sa Dios, kinahanglan gayud nga matuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ug diha sa pagtuo, ikinahanglan ang paghinulsol. Ug mao kini ang buhat. Lucas 13:1 ngadto sa 5. This is the summary. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Sa ato pa mga igsoon, nga kung ang pagtuo, anya nagkinabuhi ka nga makasasala, unya wala ka naghinulsol, mga matay gyud usab kita sama kanila. Sa ato pa, mga impierno kita, kung dili kita maghinulsol. Kung ang atong pagtuo lang o walay buhat sama sa paghinulsol. Ikatulo, buhat gihapon, pagtuman sa sugo. Mateo 9:17. Ganina, nangutanang isgutan nato ang pagtuo, buhat o gugma. Ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. So ang tinuod di ay nga nahigugma sa Ginoo. Ug ang tinuod nga pagtuo, dunay gugma o kining gugma o tinuod nga nahigugma sa Ginoo, matuman gyud sa sugo sa Ginoo. Mateo 9:17. Ug mao kini ang giingon. Si Jesus mitubag, nganong nangutana man kanako kung unsa ang maayo o saray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Now, naay pasabot nga buhat o kining buhat ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ikaupat, pagkinabuhi sa grasya. Ezekiel 36, versikulo 26 ngadto sa 27. Gawas ko ng Espiritu sa Ginoo, ipasulod sa atong kalag, dili makatuman sa sugo. Ug mao kini gitawag sa simbahang Katoliko nga sanctifying grace. So nadawat nato kini diha una sa bunyag. Apan sa diyang nagdagko kita, sa unay nakabuhat kitag mga dagkong sala. Ug mao'y hinungdan nga ang sanctifying grace mawala kanato. Ug kining grasya sa Espiritu Santo nga gitawag natong sanctifying grace, mawala kini kung dili ni nato huptan. That's why nga importante kaayo nga ang Espiritu sa Ginoo ipasulod nato sa atong kalag aron makatuman kita sa Ginoo. Ug ato kining mabalik sa diyang mangumpisal kita pag kinabuhi sa grasya. Ikaduha niya nga bullet mao kining sa Juan 15:5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Kay kun wala ang Ginoo, wala kitay mahimo. Ikalima nga ang sa kaluwasan, mao kining pagpasakop sa tinuod nga simbahan or patiunay sa matuod nga iglesia. Labing importante kaayo nga naisakop kita sa tinuod nga iglesia o sa tinuod nga simbahan nga mao ang gitukod ni Jesucristo. Pinaagi ni San Pedro sa Mateo 16:18. Mga ang tubag ni ini sa taga-Efeso 5:23-24. Kayang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manuluwa sa simbahan nga mao ang iyang lawas.
So importante kaayo nga mahisabot kita sa tinuod nga simbahan magitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay giingon pa sa Efeso nga siya mao ang ulo sa simbahan ug ang simbahan mao iyang lawas nga iyang pagaluwason. So kung wala ka sa tinuod nga iglesia, posible nga dili ka makaangkon sa tinuod nga kaluwasan. Kay ang mga panudlo sa uban mao may hinungdan nga malaglag ka sama na nang giingon nila nga one save, always save, which is not true. Ikaunang, mao kining pagsangyaw or pagpaambit. Unang Timoteo 4:13 ngadto sa 6. Nadayon sa pagtudlo sa pulong sa Dios, paningkamot sa paggamit sa imong mga gasa, bantahi ang imong kinabuhi, ang imong kasinatian ug ang pagpanudlo maoy makaluwas kanimo ug sa mga naminaw kanimo. Labing importante kaayo nga wag sangyaw kita sa maayong balita alang sa kaluwasan sa tanan ug sa kaluwasan usab sa imong kaugalingon. Ikapito, pinakalas nga ang sa kaluwasan, mao ang paglahutay. Himan-an nato maigsoon nga ang kaluwasan proseso kini. Dili kini magic nga sama sa giingon sa uban nga I am 100% luwas na, or what we call once saved, always saved. Sila tungod kay nagtuo sila kang Hesus. So timan-an nato nga kay naa pa man kita sa kalibutan, kinahanglan pa ang paglahutay kay naa pa may pagsulay. That's why nga ang pagtuo nga once saved, always saved is dili tinuod. Kay ang mga tao nga 100% luwas na balik-baliko nato naa pa sa langit. Kung nagsiga pa gani ang imong mata nga napakadali sa kalibutan, dili pa ka 100% luwas na. Kay ang ikalas nga ang sa kaluwasan giingon paglahutay. Kay daghan pang mga pagsulay, makasala pa ka, mapintal pa ka, magbuhat pa kag daotan, nga mo'y hinungdan nga kining kaluwasan nga gasa sa Ginoo mawala sa imuha. That's why balik-baliko nato na kining 100% luwas na, dili kini tinuod kay duna pa'y paglahutay. Ngani giingon man sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan o ginugtuman nato ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo, mismo ang atong Ginoo misultima sa Filipos 2:12. Busa mga hinigugma, kay magpasinugtanon man kamo kanako sa diyang uban pa ako. Pulong dahil ni sa paklong. Filipos 2:12. Busa mga hinigugma, kay nagpasinugtanon man kamo kanako sa diyang uban pa ako kaninyo. Labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Pagayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. So giingon pa man gani nga maningkamot kita aron paghingpit sa atong paghingpit. Gingan pa man gani nga kinahanglan pa kita maningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa atong kaluwasan. Nga moingon mo nga 100% luwas na mo. Magic ra lugar ang kaluwasan, dili ingana ang kaluwasan mga igsoon. Grabe kalisod kag uton ang kaluwasan. Nga moingon ra kag luwas na ka, 100% luwas na ka. Nga si San Pablo mga namiingon nga siya ingon pa magani sa San Pablo nga kinahanglan maningkamot ta uban sa kahadlok. So, dili tinuod nga 100% luwas na kita. Samtang naapa kita sa kalibutan, naapa ang paglahutay. Ug mao kini ang ikapito nga ang sa kaluwasan. Balik-baliko nato nga dili tinuod nga pagtuo lang maluwas ka na.
Kay ang tinuod nga pagtuo, dunay maayong buhat nga gibuhat pinaagi sa gugma. Ang Katoliko nga nasayod sa iyang pagtuo, magpadulong kini bisan ibtan pa siyang kuko. Pinaka Quitsha Scholarship, hiligit ikadaylo ni ini, dalagon ang Diyos. Alleluia, Alleluia, Viva Cristo Rey! Okay. Amen. So salamat kayo Sister Angel sa imong pagpatinaw kabahin sa kaluwasan nga matod pa niya ipamatud-an da sa balaang kasulatan nga dili igo ang pagtuo lamang kundi apilan yun og mga maayong buhat. Kay nga naman mismo ang simbahan nga Katoliko nagtudlo ya sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 1815. Kinahanglan mag-uban ang pagtuo og buhat. Salvation requires faith in Jesus Christ and good works which are manifestation of that faith. So kung muuyon ta sa mga igsuon natong pinanggang pastor sa laing pagtuo, nga moingon sila, tuo lang ka, luwas na, pangutana. Ang yawa, mituo man sa Ginoo, pero ang yawa, di man nakabalo, buhat maayo. So asa may maluwas? Ang walay pagtuo, o na nagbuhat og maayo, o katong nagbuhat og maayo, pero walay pagtuo. So tubag, parihas na sila. Inahanglan yun nga mag-upan ning duha ang imong pagtuo ngadto sa Dios o pagbuhat nimo maayo. So salamat kayo Sister Angel sa imong pagpatinaw no. So karon mga igsoon motawag tag sunod nga magtitima. Ang iyang tima may tungod kini sa usa sa upat ka dugma sa atong inahan nga si Virgen Maria kining Immaculada Concepcion. Ulay. Ha? Perpetual virginity. Perpetual virginity o pagkaulay sa atong inahan nga si Mama Mary. So, importante usab kini nga makapamati tanini mga igsoon kay kini ato mga pinanggang igsoon pastor sa live pagtuo, mayon sila nga ganong perhen pa man si Mama Mary nga ikasal naman sila ni San Jose. Usa man ay buhaton sa kaslon. So, wala ilang katarungan nya si Mama Mary kuno daghan kuno anak. So, unsa ka nakatinuod? So, ipatinaw ni Brother Hilario ang perpetual virginity sa atong inahan nga si Mama Mary. Salamat. Brad, Birhel. May napon sa tanan na niya din sa Cogon Market. Ang akong tema karon usa sa upat ka dugma ni Birhen Maria. Si Santa Maria kanunay ulay kung perpetual virginity during and after the birth of Jesus Christ. Unsa man ang dugma? Dugma refers to a principle or doctrine that is accepted as absolutely true and not subject to debate or questioning. Mga igala, mga igsuon. Di natin iangay pa natong gipatihan questionon pa kay nahimo naman yung dugma. Pero kaniyatong mga igsoon nga mga dili Katoliko, mga Protestante, usopak man gid sila. Moingon man sila nga dili na tinuod nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay tungod kay ang kasulatan naghisgot og mga igsoon ni Jesus. Igala mga igsoon mao na ilang pagsumpak. Una nga daghang anak, daghang igsoon si Jesus makasasala dili na ulay. Unahon kaning pagtupag kaning giingon nilang mga igsoon ni Jesus. Marcos 6:3. Moingon sila nga daghang anak, daghang igsoon. Igala mga igsoon. Kung imong basahon ang Biblia gikan sa Genesis paingan sa pinadayag wala kay mabasa nga biological nga igsuon ni Ginoong Hesus niya kay dito sa nasod sa mga Hudiyo sa Israel ang mga igsuon kadugo o kaliwat sa samang lungsod magtawganay og mga igsuon. Samuel 2:19, 12 mga higala, mga igsuon. Panangli, si Abraham
Bitawag kang Lot o igsoon, bisan iya tong pag-umangkon. Genesis 14:16. Si Santiago, Judas, nag-ingon nga igsoon ni Jesus, anak man ni Alpio, Lucas 6:15-16. Unya kanila atong mga igsoon nga mga supakiro, maingon mga nalagi igsoon. Pasahon man nilang Mateo 12:46. Unya di ra batiwason. Unsa may giingon diya sa Mateo 46? Samtang nagigsulti si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuon lalaki. So, atong masabot, mga igsuon, na mga igsuon nga lalaki nga buot makigsulti kanimo, usara ka tao dito sa gawas nagtindog misinggit aniya ang imong inahan ug mga igsuon buot makigsulti kanimo. Dili naman ni tiwason, dinihir man ni sila kuto. Kay produkto man ni sila litra por litra. Kay kung imo ning padayonon pagbasa ngadto sa 46:50, unsa may nakasulat dito? Si Jesus mitubag. Kinsa ba ang akong igsoon? Kinsa ba ang akong inahan? Gitudlo niya ang iyang mga apostoles. Ug miingon, kini sila mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. Kay kadtong nagtubag sa kababuton sa akong amahan nga tuwa sa langit, mao ang akong inahan ug akong mga igsuon, mga higala. Kay kung nagtuman ka sa kababuton sa amahan ni Jesus Christ nga tuwa sa langit, ay iloon ka niya igsuon. Pero aga supag-supag man ka, gamaritis man mo, ingon pa mo tinuod na ulay, iloon mo igsuon, Jesus. So atong masabot, na dili gini biological brother ni Ginoong Jesus, spiritual brother ni, espirituhanon nga igsuon ang ipasabot din. Mo na mga higala, mga igsuon, nga magbantay kita. Kay kani sila gapangbasa sa Biblia, kasakasaka ning balay, gapanudlo, dili man nila insaktuhong basa ang Biblia, ila mga putol-putulon, nga mga inosente taong Katoliko, ay malipat nila nila. Kaya mabasa ang gitinuod. Muna, Mateo 24:4, nag-ingon si Jesus, pagbantay ka mo, kay daghang mo anhi, pagdala sa akong ngalan, ug pasalagon kamo bisan pagani ang akong mga pinili. Mao na giingon ni Ginoong Hesus, magpantay ta kay paisalagon kita ning nga tawhana. Kani lang pagpanudlo kay sagol man ni si Witik paglimpong. Unsa may giingon sa Biblia? Juan 3:16, bugtong anak na bugtong ngay naitson. Kunya ihimo ni pastor nga bagako ng Dios, nag-ingon niya nga bugtong anak. 3:16, di padala niya niyang bugtong anak. Aron kinsa katong mutuo, maluwas ug makapatong sa kinabuhing walay katapusan. Mao na mga higala, mga igsuon, magpantay kita. Lucas 1:35, Maria, ayaw ka hatlo, kay gikahimot-an ka sa Dios, magbaptos ka, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin diha kanimo ang gahom, magnganak kag batang lalaki, nganlan mo siya anak sa Dios nga labing gamhanan. Moingon na po sila nga hulay pa dahil nga nanganak man. Mga higala, mga igsuon,
sa Lucas 24:39, ang espiritu walay unod, walay buko, mukunsad nga dunay gahom nga dili maunsa ang pagkaulay ni Birhen Maria. Sample, pareha ng bumbilya. Kung imo ng plastitan, musunod ang sigas plastit, nabuak bang bumbilya? Wala. Ingon ana ang Espiritu Santo, mga higala, mga igsuon. Kay walay imposible sa Dios. Lucas 1:37, tanan mahimo. Basta mga higala, mga igsuon, pagsunod sa Holy Spirit, sa taguangkan ni Mama Mary, walay bisan kamay nga natandog sa iyang pagkaulay. Atong sampol, sa Juan 20:19, nagtigom ang mga apostoles, ang mga tinun-an ni Jesus sa lawak, gitrangkahan nila ang pultahan kay nahatlog sila sa mga Hudiyo. Mitungha si Jesus sa ilang taliwala ug miingon ang kalinaw maanaag kaninyo. Gitrangkahan ang pultahan, mga bintana ug ang pultahan. Nagguba magpultahan pagagi ni Jesus. Wala. Ingon ana ang unsa ang power sa Dios, mga higala, mga igsuon. Sa CCC 499-51, Catechism of the Catholic Church Doctrine, Dogma 257, Mary's perpetual virginity was a virgin during and after the birth of Jesus Christ, the born without injury, constant unchained remain. Amen. Nagpabilin ang pagkaulay ni Birhen Maria. Lain na sa nila pagsupa. Muingon sa sila nga matud pa wala hilapti ni Jose si Maria hangtod ng anak ni Jesus. Mateo 1:25. So sa ato pa, sa nga tao na si Ginoong Jesus, dunay may tabo, tali ni Maria o ni Jose. Igala mga igsuon, si San Jose, tarong tao nga matarong, kung dili niya buot pagkaulawan si Maria. Dili siya magkaako paghilabot ni Mama Mary, tungod kay ang presensya sa ikaduhang persona sa Trinity, anaa diha sa taguangkan ni Birhen Maria, ni agi ni ini. Kung nahilabtan niyo si Maria, dili matuman ang tagna sa kasulatan nga nag-ingon. Dili matuman ang giingon sa tagna sa kasulatan nga nag-ingon nga usa ka ulay manganak ug batang lalaki ug paganganglan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania naging uban kanato. Ug ang katumanan niini mao si Maria ug kining tanan matuman sumala sa tagna sa kasulatan. Mateo 1:23, ang usa ka ulay magmabdos ug moanak ug patang lalaki ug kining Dios sa Israel nga moanhi mao ang Dios nga mangluluwas, siya ang mag-atag ug kanilag kagawasan. Lucas 1:68. Lain pagtagna nga giisgutan sa propeta Ezekiel nga kining puntahana pagasirhana ug dili naging kini pagablian pa ni may lain pangmuagi nini tungod kay ang Dios sa Israel miagi man niining pultahana. Ezekiel 44:2, mga higala, mga igsuon. Sa 649 AD, Council of Lateran Pope St. Martin 1-64955 number 74 Pope proclaim Mary's perpetual virginity remain. So mga higala, mga igsuon, kaning mga Protestant father, ang amahan nila si Martin Luther, nagrespeto ni ila ni Birhen Maria nga ulay. Kaniya itong mga igsuon nga mga Protestante, mga pastor, ingon nga magsigig saway nga mao na dili na ulay. It's sama mong kaliwat.
Ang among simbahan na ilarawan ni Mama Mary, kanay inyong simbahan na ba?